Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sikap, luyang kap, no? Ay mahimo. Pero pwede gamit man sana si Kap kung Maong. busy si Mayor. Pero mas gamit na to si Chano mo na makik. Kasi masilado man siya. Siya may siya giduol ni Mayor good. Prinsip bitanan ni para Nung natin mga gikan tuyo. siya ano, no? Ay, wadyo ko kayo na ning tabu aron. Ano I man? like Shano's family. Tayo Mo sa ba? nasad, naginay blood nasad ka. Was ko kayo nga nagkatubang taron oy. Diha na mo. Ano? Una si Gano to siya? Na, magpangutan na ta. Tuwang nasad. Miss China ni. Magpangutan na ta. Basig, naara na siya puyo din eh. Basin. Miss China, di ba? Wap! Wala kay labot lagi. Di lang ka, wala kay labot. Di lang ka. Usa ka mo rin mga on? Di mo yung makaon. Ayaw sig balik-balik ka ng mga on. Picture man eh, picture Ah, man eh. wakay labot, wakay labot. Kwarta mo ala, papila ko ha. Hiding candidates? Yes. No. A shadowy candidate. Yes. What is shadowy? They will never see you in Yeah. just voice over. Because you are a person who is better heard than seen. Niya kasabot ka pa. Pwede din na inanang mga modagan ka nga. I-explica mo, never better Tatingog rin heard, matingog. Tatingog rin mo ilang butuhan. better heard than seen. Mo ba? Better Better. heard than sing? Yeah. Dungga daw niya. Kanta. Ha? Otropod. Wala ka na ko. Otropod. Kanitang Mayor, niyo Mayor, kanang Mayor, ako ba di ko makadawa? Usa ba ni tinuod ni? Ha? Tinuod ni? na yung gisulti mo. Ay, ambot. Mayor! Day, kung sa tinuod tingin ni Mayor? Pamakapitan na ka. Suportado ko sa kanang grupo sa kanang atong grupo sa Mayor. Oo. Dito tanak pa, taguan ka. Sakto rin sa diyang idea. Kaya kung magawas ka dahil, mapildi, masudjuk ka. Right, yun yung atong Mayor, no? Kamaog ni si Bro. Style ning ubang mga Mayor sa ba? An-ana di ay kinahanglan kay mo tag mo di makauyon ni mga tao tago rin sa ka. Oo, tago. Sa, yara na ka magawas kung meeting daban, sina. Na? Karon I learn. Every day is a new learning experience. Yeah. The idea of the Mayor is very good. Yes, it's very, you know? Nya makaadto na ko ana sa mga conference. Oo. Basta makapitan ka pa. Makakita na ko nila ni Mayor Lavilla kauban ni. Nya sila si kanang mga konsehal dia sila si Joy Pisguera ang gwapa nga atong amiga ba? Nga gwapa kayo. Si Attorney Joy Pisguera. Wala kanindot ka nya makadto na ko sa City Hall. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Hoy. Basta naman sad ka, nabinukot naman sad ka. Wow, ako bang ginawa na si Tarot ba? Kuan mong good ka lang. Kung saan nagkauna na yung uyupan? Nga,
Ako mong yung napili. Ikaw ba? Ayaw mo nagseryoso ha? Hindi man ko tinuod ang inyong sintigod. Iba man taan na. Seryoso mo to si Mayor May, ang hanap pa kanya siya nga. Basin na siya nakita nga good quality ni daddy mo, na siya yung mga makapitan sa tong barang ng daddy. Kaano eh, kung sa kahikuan. Sige lang, sweetheart. Ayaw lang sa kayo na ninyo gunahon na ha? Hindi lang sa kayo na nato seryosohon. Ha? Kung mga tinuod ba? 50 ko na ko. Di, angay na sa to ilisan si Kap. Uy, tapulan kay ito. Di siya pag-ato man lang ganis barangay, tapulan kay stanan. Hinaya na gunahon ko. Kaya madunggan na itong dati mas hindi na Ang nagkaano eh, kung akong gibate, bamurag ka. Ba't lang, di ko kakuan? Pero kung kayo makapitan di, igan dito si Kap. Sige na. Dili lang sa lagi kay ta magunahon na anak. May pa ikaw noon, tabangan ko nimo diri pamilyo. Ha? Sweetheart, ayun lang sa sige, noktok ha. Di mong good. Ay, ako ba? Tapang na lang noon diri pamilyo kay sa masikag yung noktok. Ting ako mong sweetheart ba nga akong gi... Wag di dyan ko kadawat nga. Ako mahimo kong... Panalitang mahimo na kong kanang barangay captain sweetheart. Niya mahimo na kang first. Lady. Hmm. Dili lang gid na nato seryoso na lang sa sweetheart. Pero kanina mag-umusay ka ng mga barangay, mahimo kang barangay captain. Hasta pag kanang namatay di, ikaw mo mapalubong. Muna, niya na po'y mga bugas. Na po'y mo ingon nga, akong anak diri ka nagilantan. Kap, anak, oh. Ako abang matay kahatag. Inuuna may budget, pero dugay mo ka nung kamurilis ato sa tihol. Dili man sa kung kaugalingong panudlanan kamo kuha para sa inyong tama. Oy, dili gyud para kung naaga mo serbisyo kas publiko, kinahanglan imong kwarta mo imong gamiton kay kanang City Hall dugay ka na mo release. Oh, pero man lang kung amigo na po si Edgardo Lavella nga to mayor, may tag mo sponsor. Kalimot ka! Ay, relax, sabi ko sugat. Di ba kapila ng mga istoryahe? Oh, sorry Kap. Kompleto ang istorya! Oh, sorry kay Kap Idol Rap. Sugat. Ala ba? Oh, sorry. Gusto ko makadungog ka na. Ang imo! Kap Idol Rap. Oh, kuya, wak Kap, ya Idol Rap pa dyan. Ang lalaki! Si, Buko kay ka! ikaw, Kap, relax, sabi ko. Kaling ka mahibad niya ka, mataas ka galit. Relax na diya. Unya, Mataas yung dugo ni mo. kumusta naman ako ang ipatrabaho ninyo? Kumusta naman yung informasyon? Kung lagi Kap, karang umi nakuha ang tarong impormasyon dito kay umuntik mga klaro dito, umi kibaon sa dito yun ni Mayor kang Sano, kay matud ba sa mga silingan, ang untanan, may sige naman sa pangambot. Na, Kasimple na ito. Kasimple. Ang mga silingan, huwag mo kapangutana sa mga silingan na ito. bitaw no. Nanguntanan, ni Kap. Tesa, ako sa Oh, sige, ikaw. Bitaw no, Kap Idol Rap. Oh, ana, gusto ko mong kadungog, ana. Basin si Shano, mao'y makatubag na. Kapihan naman Pero sa ninyo eh. Kap, ano nagagap Nanapo ka! Kap Idol Rap, Huwag ka na ba? Dili, kap! Kumplituha ko na yung tubagon. si Kap, mahibdaro, wag kita mo mag-istorya dito sa kasuko. Relax lang Kap Idol Rap. Naaram din na di. Lingkod mo doon. Ah, Lingkod mo doon. Lingkod. Oh, Yaka, mim, yaka. Dili, lingkod mo doon. Lingkod Oh, mo. yaka daw to, yaka. Ano man? Tumo ba? Oh. Ikay! Pagkabuko ninyo! Jesus! Tapay lang sula! Kap! Idol! Rap! Kap Idol Rap, ano man Oh. ang cool mga Kap Idol Rap? Anak! Kap! Sabi, kap! Kap! Anak! Kap! Libog mo ko sa hiking, napay Kap, napay Idol, napay Oh! Rap. Ah, kumpletuho ninyo! Ay, hindi. Aram malipay ko! Kap, anong rap mo si pasabot ng rap, Kap? Aus! Rap kap na po. Kap! Idol! Rap! Di! Rap! Kap! Ay, di ba matana lang ko Kap Idol Rap kung si Oh. meaning anang rap nga pangani mo si meaning anong rap. Oh, rap! Basta mo na siya! Ay, lang po nagkapuntan na! Anak ko, gipa! Trabaho niyo mo yun yung trabahoon. Di ka masigibong pangutan na. Mao lagi ka, balik ta sa istorya ka. Back to topic. Dito mi lagi, simi pangutana sa mga silingan, magsigi man sa pangambot mga silingan. Sa magiba makakuha na magtarong impormasyon na. Unsa may maayo na? Na ako'y plano. Oh, Unsa man? Kibaw ka ni Kap. Ali Oh. Ang atong plano Kap, ang akong plano ani Kap. Hay kay modto dito kang sana or makaiba ko sa impormasyon ditong si tuyo ni Mayor kang sana. Ah, Sakto Kap no. No. Sakto. Ikay mo na Ari, intro dito. ari mo doon. Unsa man unsa? Ano sa Oh, naman. Dito ba? Ha? Oh. Sunod. Ano mo?
Lalo ako man yung patuon na to. Kay kamo gisugo kay tamo, kay kamo yung akong tanod na atuon nga sa impormasyon nga to. Oh, lagi ato namin. 1, 2, 3, try. Okay. Awa niya, be. Ito, eh. Uy, kapit na lang. Okay, oh. Dali na. Ay, sa ato sa tabangan. No, sabla siya. Imo magitok mo, day. Kapon nagtutulong man kadi akam namin. Ba? Namin iat sa kuan dak. Na, ato na sige na. Awa, sige na po ka na ron, ha? Sige na kay manokol na sige na. Ara na mi ka. Okay, rakap. Agto na may ka ba? Tatanaw niyo, okay ko? Ang gini mga... Ambot ng ambot! Ngano ko nakatanog ko. Ambot! Sakit na sa musiko eh. Hoy, tabanga. Ako. Tabanga. Ma'am. Hoy. Ma'am, doon sa ka, ma'am. Tabanga. Okay ka. Okay ka. Hi, Kusihal. Kusihal Kamusta? dyan, Miss A. Okay ako. Sa sunod gay diri Miss A, maglakaw gay ta. Magamping kita ha. Oo, Kusihal, pero Kay dangog kay diri na to. tarong nga sa di inyong daan, Kusihal. Uy nga, makalakaw kong tarong, bida po ding daan diri. Uy, sus, inag na sila nga, dili na ipangtugway nila mga kanding diri. Uy, kay maglisod sa tag, agi, labi na ni agiana ninyo, yung daan, kanang inyo sa tading atimanon. Sige lang. Makalakaw kong tarong diri. Sige lang Miss A, sa sunod na mong session, i-appeal lang ni nako ni ang mga problema diri. Oh, Muna dapat ako i-priorities. Mm. Ito ko siya, dapat ato dyan yung siminto dyan atong kuan gyud karsada ka. Ayo ana Bruno. Oh, di ba? Oh. Kinahanglan jud. Oy, konsihal. So alam Ikaw ba konsihal, umudagan ka, suportahan gyud ti ka no. Una nga. Wa jud koy pagdili, gimokon mo entertainer sa inyong pangumpanya. Musugot na jud ko. Sugot na jud ko ka ng YTF konsihal. Oh, sabay kasultin mo na konsihal. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo dagan kay mo suportan niya. Kasi mudagan og pagkakapitan. Oh. Ayo Ako pag ana Bruno. Maikaw sa tana. Napabay daghan pag yun nga mas labaw pa siguro na ako ang mulansan. Pero kung inyo jud kong tabangan, away not so udagan sa gud sa akong pagkakapagkakuan. Ako number 1 jud ko tabang konsihal. So konsihal Jo, dagan kay supporter. Yes. Kay ikaw. Number 1 mudagan ako ka konsihal. pagkapitan. Kaya ato din padlungon ni mga kanding diri. Oy, paita sad ani. Oy, magbawtag lilihay. Maguba akong beauty diri. Magsiglihay ang kanding. Napay agianan nga batuon, bakilid. Oh my God, nakaka-stress. Sige. Ato na ko. Bye. Sige, amping Miss A. Sige, bye. Bruno, salamat kaya nga loyal jud ka na ako nga pagkakuan pa diga. Oo, ako bahala nimo. Konsihal. Jan, nganong ni ara mata dire? Langay-langay lang kita sa oras ato dire. Ang maayo na itong pagabuhaton, magpangutan na ta, o asa na magpuyo si Miss China. Uy, ano naman ta diri? Nagusig-usig na ta sa oras na to diri. Tiyay, alam, manawag niya si Mayor. Pagkabuang niyo tani. Kamo ba? Huwag mo kabawa sa akong mga strategy ba? Muni arita dire, pa-disguise ta, nga doon natin tuyo nila. Oo, no? Karang kuwan ba? Karang pasumangin lang ba niya? Isingit lang nato ni si Miss China. Kasabot mo, ha? Ha? Hina kayo mo sa mga utok, bisag, ano? Paskulahon ko mo, suyo po lang yung tinta. Teknik ba? Naon sa mga? Di, manggod. Di, makabuang niya ta. Kung si Mayor, manawag niya. Ikaw ba? Mag-apil-apil yung kaoy? Paano mag-apil-apil, magagawa, magkapasensya? Gamay pasensya ba? Painilog lang gamay ko. Total. Disguise naman ito, adre.
Kabantay ka sa mga na. Magibudol sa mga iyo mo tao sa ilang iyo mo. Ato paminahon. Ato isulti ni Mayor pero ato idaklit og sud ang asa sa Mistina. Sabot ka wa. Oh, tara, nawa. Nawag na. Oh. Tanawa. Tingali si Mayor na nanawag. Si Mayor. Na. Oh, na ni ron. Duha ba pagkabok? Ah, grabihan na po. Oh, na si Big Boss, si Big Boss. Oh, si Big Boss, oh, nawa. Hello, boss. Ha? Wala na may gisulti nga ma-exit me. Adi, boss ka. Awa, naman na. Big Boss, unsa na? Si Mayor, wala pa karta taon. Banawan to si Mayor ron. O, tara. O, na, kiring na po. O, tabaga. Si Mayor na. Si tabaga, si Mayor na. Si Big Boss, si Mayor. Lagi mong istorya. Tara, Big Boss, si Big Boss. Nanawag rin naman na. Si Mayor na, Mayor, tabaga si Mayor. Ah, Mayor, kanang. Ha? Oh, lagi. Kanang. Ikaw nalang istorya, eh. Mayor. Ayaw ka bala ka, Mayor, kanang among gibuhat karon, Mayor. Strategy na ko ni. Nyari lang ko diri nga aron ino na ako'y tuyo sa mga tao pero kapaw naman ka. Okay, Mayor. Sige mga lakaw na mi. Sige, tara. Na. Tara. Uy, diri ka. Ay, sakay na kayo. Pumubaya ka. Wala mi dyan. Ate, manakot tanaw. Balik ta to balay na, mag-answer pa ta sa modules. Balik dito. Taw-taon na lang ko mag-module. Ay, May dapat ko gitanaw, no? mag-exam para ba tayo? Natay exam sa kuan, oral, ugma, English. Hala, uy. Lakaw na dito, eh. Kaya nga, no, taw-taon na lagi kumukuan. Hindi ko ni matudluan. Da! Pagkataon, para ikaw na usa din, ha? Para makaibaw ka. Magsalit pag tao ka na po, eh. Kahangin, bagi diri. Ay, ato na lang ko. Hangin, oh. May hangin diri. Hi, Miss A! Oh, hi! Kanais ba na, uy? Sa imuhang gida! Siyempre, di ko mapalit og branded. Siyempre, branded yun na, di ba? Branded and new. Brand new. Hala, eh. Ikadako na ko puhon. Magpalit siya kog inana branded or new. Manadyo'y mga ngalan, mga Louboutin, ug Adidas. Mudako pa ko. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sige, ay. Alis ako, ay. Bye. Ano, day? Day ko muna ko. Katulad naman yun ang mangarap na ako. Minaunsa ka. Tay, nana. Ito na kabalay ba? Ako'y kauban. Naunsa day ka? Hulo? Sapot. Sige, bye. Saan mo to yan ko? May agi? So what kung di na kumutubo, no? At least, pride ko, maningkamot ko. O lagi, inano lagi ko. Bisag inano ko inyo kung nagdaugon, di ko magpalabot. Naunsa na ka? Siskat, naunsa ka, uy. Naunsa di ka? Rabia! Magtiwas na lang tauguan. Doon, sa module. Sige, may pain magkutabangan na. Lisod pa tayo. Kalma lang. Naunsa di ka, ate. Ay, sige, gilak, uy. Ay, sige, gilak, uy. Madaw tayo mong beautiful face.
snacks sa kanya. Ako snacks din eh. Ganun ka katriyo na? Nga nagilak ka? Ay, ma, may... Abot na dahil ka na amin ko, ma. Ganun ka? Wala man ma. Talisod magud ang mutual good. Nagpatabanggan ko niya, man. Ginisudang sa dahil siya, ma. Pahuway una, ayaw tiwasa. Pahuway una. Ayaw una nagtiwasa. Pahuway una. Unya. Oy, asa man yung papa? Naman to sa barangay ma. Oo, taas barangay hall, ma. Ni Jupi. Unsay Sing isaba? Unsa man na? Hoy! Unsa na? Unsay dili isaba? Unsa na? Wala ma. Og anay ko! Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuklok-tuklok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo